Unsa man ang lubog-lubog des bago no? Hubog mangguro ni. Matay ning bata kaulanon na raba mabasa na ro masubhan jud ding buhaton ako ani mo agi pug kuan ni sundi ha. Musakay jud ni sa kuha maproblema na pug kuan ni hubog raba. Muli kay pug ko. Konsensya po'y akong bation. Unsa na diha? Ako lang pasagdan. Ako ra ba'y nakakita? Asig madala ron. Sakya ko pre. No! Nagunsa man ka dira. Nakubo ko ba? Nagunsa man taong ka diha bata. Uy, Sakya ko pre. asa man ka nakaulanon na oh, maapsan ang kulander eh. Sakya ko. Basic na. Sakay. Angon. Tarong ba? Ha? Sakya ko ba? Atok ko balay. Saan eh? Planan? Asa. Atok ko balaya. Bantay ka ron. Atok ko balaya. Nakakong ka. Eh. Atok ko balaya. Oh! Tulak sa motor pa kayo nakuhan. Ano sa mana? Tulak motor, tulak. Tulak sa kayo ng mukawas. Tulak. NANI?! Isa. Asa man ang motor pre? Tulak. Awas kayo dire. Nami. Ginagawa mo? Magtarong ba? Atok balay pre ba? Diri sa unahan pagulat kay di ka sungas ang motor. Lata pa diya. Ah. 38 ning na pala. Hubog gyud to. Eh. Lata pa diya. Eh. Dali ba? Landlog kay ba? Kaya po moy. Kalabera na yung motor pre no. Bangon. Nasa ako pre. Bangon. Tarong ba? Nara. Sige. Magbong ka ba? Eh. Tunod ka. NANI?! Naunsa naming bataan nga. Tarong ba? Kay nakaduha na ka nahagbong ba? Pre, nakuha na to pre. Tarong sa kay ba? Kay nahagbong ka ba? Pre. Tarong sa kay ba? Saan na yung motor mo? Pre, may bangko. Kadakuha ng magkuha. Tarong sa kay diya. Ito. Lubong naman yun eh. Kaya. Pahulay lang sa adore pre. Pahulay lang sa adore. NANI?! Oh! Ay, unsa. Yun yung bata. Ayun ni. Ray! Dres, sandeg. Dres, guma dia. Nah, pahulay dia. Balikon na tikaw niya. Magsilbi, magsige ra kag kahagbong sa motor. Ginagawa mo? Balay. Balance, balay. Stop it. Get some help. Ginagawa mo? Ah!
Ayos! Kaunsa man ang gibart? Kaunsa naman po ka? Kaunsa naman po ka gibart? Ayos! King dito hubog kayo nag-anak mo na kayo nadala. Pero po ka. Hugaw na kayo. Bangon. Bangon ba? Bangon. Tara. Stop it. Get some help. Pag-inay ba? Kaya naara ditong motor ba? Pag-inay ba? Naara ditong motor ba? Nani? Naara. Naara ditong motor. Iman yung mga bata. Uy! Naara ditong motor. Sakay lang. Yung nana ka magsakay. Wow! Ay, magkaharong di gawa na panggunit. Mapasok ka sa butso ba? Tarong dia. Ayaw, sige. Uy! Ha? Cantik kan bisi, taguya tiga sebetul. Ulat dia. Gini aku bang. Uy, bangun ba? Bangun ba, bangun. Bangun, pwede na ugawa sa mong ano, mga kamot. Oh, tindog lang, post, steady lang dia. Steady, ayo ketumba ba? Steady lang ha. Dari, sanding sa dari. Masa ko kuya, bisi. Nani? Oh, ayo ketumba dia, kaya naik saging dia. Bangun ba, bangun. Ayaw bulag na ko, sunod las motor ha. Tayo bubulag ka. Ale. Ini dira ale. Ay, kay ikot dili las motor. Dili magyok-yok. Ako ha. Tayo kagi ka mo sunod. Sunod ha. Sunod ha. Gini aku bang. Uy. Sunod. Uy. Stop it. Get some help. Ano nga ba? Wala ko sa kinabuhi ninyo diya. Wala ko diya. Tata left eh. Kata ba tao? Sure ba? Uy! Tahu na ako pag kuano niya. Kanang pag tagak. Ngingani ko lang. Ulo lang ko. Nagharong dia gua. Saking dia. Nang tindog lang dia. Tumba pa kasi. Okay? Ilang ka minutes kay? 2. Katsa kay. Ayun, nagkatumba kay ron dito maglisod. Oh. Yara kay. Napo to. Ay lang, isumpay lang. 1, 2, 3, go.